Good morning mga boss, mga pre, og may buntag sa mga proud bisdak, proud bisaya. Magtag-bis na sa takay murag diri sa comfortable. Just wanna share this video clip kay naay na curious. So the question is, boss pa share naman kung saan anong trabaho mo. Mao na ni ron. Anyway, jud ako ganahan nga mo share kung unsay akong trabaho kay basig i-bash ko nga mao ra ni akong naabot, mao ra ni akong trabaho, but I consider siya tungod kay distance siya nga job, so maong gadugay ko ani nga industry. So to answer that question, pre, nasa BPO industry po tayo or call center, mga 6 to 7 years na po tayo nga nag-enjoy. Og ang naghatag rin akong kumpiyansa or nag-boss sa akong confidence is mao ang pictures nga naa sa boss nga naa akong parents, mga magpapa. Nga sila ang rason nga nahimo kong ambisyoso, nangandoy, hasta siya gipangandoy, ako nagpaabot, pero siya naas lain abot, di ba? Sakit. Anyway, transition din ta and I'm working somewhere in Taguig, Manila, Philippines. And this part of job, end of shift, so uwi na so diretso na sa locker. At ito po yung locker namin and featuring boss Bill Mark na napakabait na supervisor.